sponge. Aron makalikay sa takdanay sa giganhan, pag Joy Antibac nga naay gahom sa safeguard. Likay sa kagaw, likay sa sakit. Pag-Joy Antibac, aron makalikay sa takdanay sa kananan. Magkakalapit man o magkakalayo, Gama ng buong mundo. ang tibay ng samahang Pilipino. Tanduay Rum, world's #1 rum. Higit 165 years nang nagpapatibay ng samahang Pilipino. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Stay home muna tayo with Tanduay Rum. Drink responsibly. Sa Pride Antibac Detergent, linis ang labada, knock out ang bakterya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, nakat ang bakterya. Ang Pride Antibac ay may germ knockout action. Kills 99.9% of germs sa damit ng pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, nakat ang bakterya. Pride Antibac Detergent. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Luto. Limpyo. Dagan sa tindahan. Hay, nahuman ragyod. Agoy! Ang virus ug galo na tigom adlaw sa imong panguran. Hala! Sagdi lang, maayman po na akong detergent. Detergent ra, kulang! Pagdami Antibac, mutang-tang sa 99% sa virus o muprotekta kontra sa bakterya. Tested on representative bacteria and influenza A virus. Ang akong panguran, protektado na sa Downy Antibac. Pagdami Antibac, Antibac na, antivirus pa! Ito ang DXDR 981 sa Dipolog City. Basta balita at serbisyo publiko. Tatak RMN. Fátima dolorosa, mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón veneral. Ave María, Ave María, Ave Maingon nga giisa ni Moises ang bitin nga tumbaga sa kamingawan, ang anak sa tao kinahanglang iisa usab. Okay, hiniya na usab ang tulumanon nga giuluhan, ang kahayag sa pagtuong Katoliko, uban gihapon ni ining ubos ninyong alagad sa maong tulumanon, Silbert Donduyano Sr. alias Veritas. Okay, sa gihapon ng makauban nato din sa istasyon. Ang atong mga kasamang radyoman sa technical side, si kasamang radyoman Danny Luod, o gusab si kasamang radyoman Tax Ilumba. Okay, sa gawas mao gihapon ang atong mga kasama, sila ni Reynaldo, si Kion, o sa gihapon atong pasiunang batimbaya sa atong amahan dinhi sa istasyon, uban na sa iyang mga kaubang radyoman, si kasamang radyoman Edgar Dagumo, o ako sa gihapon muingon maayong adlaw sa Ginoo sa gihapon kanatong tanan. Okay, niata o niata ron sa panahon sa Kwaresma. Atong pagyukbo usab no sa atong obispo nga mao'y nag-preside ganina sa misa. Most Reverend Severo Keermari, o gadun na to'y duha ka deacon, o sa pagyukbo nato sa atong Bible Director, si Reverend Father Ramil Curong, uban ni Reverend Father Ruin Salvo, o ang atong Social Communications Director, si Reverend Father Leonilo Dagpin Jr., o sa tanang kaparian atong pagyukbo kaninyo.
ug usab sa atong organizer no sa Catholic Faith Defenders. Ang ato ning usa sa mga bentor si Attorney Mike Abbas ug ang ato usab nga chapter president sa Catholic Faith Defenders diri sa Dipolog City, si Brother Nicolay Lucenios. Atong pagyukbo kaninyo tanan. Di man ako mahinganlan gyud tanan na actually daghan kay ang atong yukbuan pagtahod, pero di na ito maisgutan tanan. Okay, pasensya. O sa gyapon anang hinaot kong aduna gihapon mo'y makuha niining atong pagpadayon karon. Okay, salamat po dahil kayo sa mga social media. Pasensya nga dili na ko matubag. Di na ko matubag tanan kanang kung mag-comment mo ha, labi na kung di na ko makita diha sa YouTube. Okay. O kung mabasa lang nako mo hatag lagi ta og response. Okay. Nakaingon ko na kinaamong gudtoy nag-ingon ako veritas nga nung di mo ka mo tubag. Okay. Wala ko kabasa, no? Actually sa kadaghan atong atubangon sa computer dili gyud ako madala og basa tanan. Musamot yung kay ka over o atubang sa computer kung pamasahan ako tanan. Okay. Now, pero kung mahibaw na to, mabasa na to, mo respond kita. Kung dili manggalin diha sa social media, diri sa atong tulumanon na atong isgutan. Kung doon na po mo gusto ipatuki, no? Okay, message lang mo na ako sa Facebook. Ang atong Facebook no nga account, ato yung ngalan, Silbert Adriatico Dundoyano. Na mo'y gustong ipatuki sa atong tulumanon. Okay, pag-message mo para hisgutan nato din sa atong tulumanon. Okay. Now, sa pikas nato nga programa po sa grupo, no? Kaduha nga wa ta kaapil kay katong una yun na tayo gipamati dayon kagahapon pod okay ato sa pong hatag ang atong turno, no, sa ato yung chapter president, no, parang kuan dili lang pod kay kita ray sige inyong matungog. Okay, katong programa yun sa grupo. Okay, daghan man ta o doon naman gud po'y kanang limitations nga gihatag dito sa kanang management mao na nga dili kay ta makahatag og mga speaker nga lain-lain gyud. Okay, so mao na nga either si Attorney Abbas, ako, then pwede dunay mo sub, pero nagdepende na siya sa subay gyud sa instruction po nga gihatag sa management. So mao na. So karon dirita sa atong programa, no? Nakasaad magyug ko ninyo nga ipadayon nato ang tema may labot na sa Sabat. Pero mo liko na punta gamay. Anyway, ato magyud nang ipadayon kay daghan pa tang wala ma-take up about sa Sabat. Ako na mo itong gisgutan ninyo ang wa pa nato matuki, no? Okay, sa miyagi. Now, mo palain ta kay adun ako'y nabasa diya sa social media nga nagkinahanglan pod og tubag, nagkinahanglan og kahayag. Okay. Akong nabantayan nga ang nag-comment na sige og monitor sa atong programa, kining programahan nato kay iyang tan-awon sa YouTube. Okay, ato man yun i-upload sa YouTube kining atong mga programa diri sa Arimen Dipolog o bisan nasa, no? Ato yun ang ibutang diha sa atong YouTube channel, no, ang Veritas Dipolog. Kinaaman diha akong playlist sa mga radio program. So doon na mga nagsunod, no. Akong nabantayan dili mahinoon nga daghan gyud ka itag viewers. Pero naagay makita nako nga diehard jud kay sila sa atong programa. So nabantayan nato nga doon ay nag-comment. Mahitungod ni siya sa kining issue mahitungod sa larawan. Nga gabalik-balik na mahinuon ta aning larawan pero nagtuo ko nga katong usa nga
comment, naka-monitor, pero wala pa ka siya kahibalo. Siguro bago na to sigurong viewer. Mauna nga, nahimo pa tong issue niya, katong mahitungod sa larawan. Taas man ning mahitungod sa Timas Larawan, pero akong paninguhaon nga bisag mubo lang, makahatag na tagtubag o kahayag. Okay. Ang akong hisgutan katong iyang giingon nga ang Katoliko kuno dunay gi-delete, doon ako na gi-erase ba, gi-delete diha sa Napulo Kasugo. Ang gi-delete kuno iyang gibasihan kadtong catechetical formula nga pagplastar sa Napulo Kasugo. Kay diha gud sa catechetical formula sa pagplastar sa Napulo Kasugo, dili man gud na siya detailed. Kay lahi man ang catechetical formula o kanang detailed nga unsa gitong hanay dito sa Biblia. Kay duha ni kahanay. Una kanang detailed o biblical nga pagpadayag sa Napulo Kasugo nga wala giumit ba, wala gikuha nga mga pulong. Ug unsa tong tuas Biblia, mao ra gyud to. Kanang naa sa Biblia nga hanay. Pero kanang catechetical formula nga hanay sa Napulo Kasugo, gi-summarize na. Summarize. So kung mag-summarize gali ta, naagi mga pulong nga mawala. Pero ang tibuok tot, pasabot ang esensya, naara gihapon. Ang pagkuha, gamiton nila nato ang terminong delete. Ang pag-delete, dili tungod kay atong tapigan ang context. Kay dili ta gusto ato. Naara gihapon ang context, pero naalay gikuha nga mga pulong pag-summarize. Ana. Kay kung tuyo pa sa Katoliko nga gikuha tong mga pulong aron katapigan para di ta mahibalo para ang mga tao nga magbasa dili makahibalos tinuod. Ang akong ingon ninyo anak, basahan ninyo ng Bibliang Katoliko. No. Bisag unsa nga translation sa Bibliang Katoliko, kung doon na ba'y giumit o gi-erase sa context. Kay kung mubasa kag Bibliang Katoliko, naara man gihapon kumpleto ang detailed nga hanay sa Napulo Kasugo. Walay gi-delete na, way gikuha. Pero kung mag-formula galing ta, kanang gitawag og catechetical formula nga pagpadayag sa Napulo Kasugo, naagi makuha nga mga pulong. Kay gisummarize man. Pero ang meaning, ang tibuok tot, naara gihapon. Na unsa man gyud particular ang gipasabot atong nag-comment nga kunuhay gidilit kuno sa Katoliko ang naigidilit sa Katoliko nga sugo dias Napulo Kasugo. Now, ang buot ipasabot sa nag-comment, kanabang pag-ingon diya nga ayaw pagbaton og mga larawan o ayaw paghimo og larawan nga bisan unsang dagway nga makita diya sa talom sa yuta o sa ibabaw. Kana kunong sugua diha nga gibutang sa Napulo Kasugo nga dili magbuhat og larawan bisan unsa o ribulto, mao kuno na gidelete. Kay nawala namon kuno na didto, wala man na gibutang dito sa catechetical formula nga hanay sa Napulo Kasugo. Munang niingon din tong nag-comment nga tanawa kanang Napulo Kasugo sa Katoliko dunay gidelete. Na mo ni ang tubag na to. Sa catechetical formula naagi mga pulong nga giumit o gikuha. Ang katuyuan dili aron nga wala tong context o kulangan dunay i-minus kuhaan ang context. Ang tuyo nga dunay pulong nga gikuha pag-summarize. Kay formula gud. Pero ang meaning, ang essence, ang buot ipasabot na ara gihapon. Now, ang kanagong pag-ingon nga ayaw pagbaton o paghimo og ribulto o mga larawan bisan unsa. Ang context gud ana sa pagdili, dili man gyud kay ang pagbuhat. Kundili ang sinayop nga paggamit o pagbuhat ana. But pasabot ang hinungdan ba ngano nga gahimo sayop man, so mao nang gidili. Dili kay gidili na lang gyud ang pagbuhat og larawan. Now, nga naman,
ang premise na to ana tungod kay kung absolute nga gidili ang paghimog larawan ngano ang Dios gapahimo man. Di ba nahinumdum ko atong higalang Muslim nga niingon siya nga tanawan ng inyong Biblia walay klaro ng sugo sa Dios ninyo diha. Mo nang dili mi mutuwa ng inyong Biblia kay nagkalanrakas, nagsumpaki ang Dios ninyo dinha nag-ingon ayaw pagbuhat og ribulto. Di na apoy mabasa nga nagpahimo po siya. Pananglit ko no katong si Moses ba iyang gipahimo og ribulto sa kirubin. No? Katong gibuhat to dito sa Masika kilid sa sudlanan sa kasabutan kung Old Ark of the Covenant. Di ba mo man do instruction sa Dios ngadto ni Moses nga gisugo siya paghimo atong sudlanan then sa ibabaw brato siya gihimong halaran then sa Masika kilid na ay duha ka dagway sa larawan o ribulto sa anghel o kirubin. Imagine ang Dios may gapahimo. Then, katupong sa Numeros 21, 4-9, si Moses gihapon, gisugo sa Diyos sa paghimo og ribulto sa bitin. Di ba? Ribulto sa bitin. So, kung absolute nga gidili ang ribulto, ano ang Diyos gapahimo? Then sa Ezekiel 41, 15 hangtod sa 20, ang templo ni Solomon, gihulagway nga na mga larawan sa kirubin. Anghel, napagali dagway sa usa ka leyon, isip dayan-dayan. So pattern yun sa simbahang Katoliko kinaay mga larawan, yung mga kirubin. Sulod mo diha sa katedral o bisan asang simbahang Katoliko, no? Di ba na larawan sa anghel o kirubin? Mao man na ang pagulagway sa Biblia. Nga ang templo sa Diyos na yung mga larawan sa anghel. Ubala ang tao. Nga gitawag nag mga balaang simbolo nga gihisgutan po diha sa Salmo 74:1-9. Oh. Then katong higala lagi natong Muslim niingon sa ato pa kanang inyong Diyos diha sa Biblia, way klaro. Hatag bakoy, nagdili og ribulto, napoy mabasa nga nagpahimo siya. Okay. Now, ang akong tubag, akong usahon niya katong para ni sa higala natong Muslim o katong nasa nag-comment no, sa atong Facebook sa YouTube. Nani nganong giumit o gikuha tong mga pulong diya sa catechetical formula sa paghanay sa napulo ka sugo, nganong giumit tong ayaw paghimo ribulto bisan unsa, no? Tungod kay kanang mga pulong nga god masum up na maapil na sa context anang Exodo 20 versikulo 3. Gani mo na importanteng pulong. Kanang sa Exodo 20 versikulo 3 kana bang nag-ingon diha nga ayaw pagbaton og laing Dios gawas kanako. Mao na isu giingon sa Dios. No? Di ba ni ha? Ayaw pagbaton og laing Dios gawas kanako. Dayon sa bersikulo 4 ug 5 mao na dayon to. Ayaw paghimo og larawan o ribulto bisan unsa og ayaw mo og yukbo niini. Now, nganong gikuha ng pagdili og himo og ribulto o kanang ayaw pagyukbo kay mausa man na diya sa verse 3 nga ayaw pagbato og laing Dios. Kay ang exegesis gud nga Katoliko kung mubasa gali ka ng Exodo 20 nga naghisgot sa napulo ka sugo nga naghisgot og idolatry, kanang tulo ka verse importante na nga ma-summarize nimo. Nga naman, kay kung dili nimo na ma-summarize ang context o mausa ang context ana tibuok, magpataka lang yun ang kagsabot, no? Kung dili nimo i-appeal ang verse 3, ang verse 4 lang og 5 nga mo'y kinaham kaing basa-basahon sa mga dili Katoliko nga nag-ingon ayaw paghimo og ribulto o larawan bisan unsa din dili ka muyukbo. Kung kana ra imong basahon, magkalanrakas yun ang imong interpretation o imo yung supako ng Katoliko. Unya ang Katoliko kay makadipinsa man kay naaman po sa Biblia nga ang Dios kapahimog ribulto. Diyan ka na pong mag-ampo nga mag-atubang og ribulto. So basahan ninyo ng Isaiah 37. Tudling 14 hangtod 16. Si Ezekias gaampo sa Dios. Unya gipasabot nga nagkatubang og ribulto sa anghel o kirubin. Oh. Naaman mi teksto.
Si Husui pod miyukbo sa sudlanan sa kasabutan, niyukbo siya sa Dios pero gaatubang og sudlanan nga nailarawan si Kerubin. Husui city size. Di ba? Oh. So, kanang giingon atong nag-comment nga gidelete ko no ng pagdili og ribulto og pagyukbo diya sa critical formula, wala na gidelete ang context. Ang mga pulong lang nga kung mag-summarize ta, dunay makuha para mamubo. Pero ang context maura. Oh, kay kanang sa critical formula, igo raman giingon diya. Kanang naa sa verse 3 mo na giplastar gyud kanang giingon ay nag-ingon ang Dios, ayaw pagbato nog laing Dios gawas kanako. Di ba? Mao man ang nasa critical formula. Dayon katong larawan og di ka muyukbo, mausa man na anang pagbato nog laing Dios. Pananglit ako. Magbuhat kog larawan ni Santa Maria, dayon akong ilhon nga mao na Dios. O idolatry na sala na kay dili man Dios si Maria. Di ba? O, kanang ribulto po ni Maria, wala po nagitulos katoliko nga Diyos na. O. Sama atong larawan ni Baal nga, gipaka-Diyos sa mga tao ni Adto. O. Mao to'y supak, mao to'y gidili, kay maigo man anang verse 3. Kanang magbaton kag laing Diyos. Kay actually, wala idili ang ribulto kung insakto ang atong tumong. Dili lang nato i-idolize. Dili lang nato himuong Diyos. Wala idili ang ribulto. Gani, nga nung maghimo ang mga Katoliko og ribulto kay daghang maayong gamit ana. Di ba? Una katong gisgutan sa Salmo 74:1-9 nga balaang simbolo. O, nga ang katawhan sa Dios na ay mga balaang simbolo. Salmo 74:9. Oh. So, bodi pasabot, dili daotan ang pagbaton og ribulto basta ang rason simbolo. Daotan lang ang ribulto kung himuong Dios. Actually, parehas ra na anang kwarta lagi. Kanang kwarta, daotan ba ang pagbaton og kwarta? Dili daotan ang pagbaton og kwarta sa sakto nga hinungdan, sa sakto nga tumong. Pero asa ma daotan ng kwarta? Kung gamiton ng kwarta sa pagsuborno o kung dili na ka mo simba kay agi lang sa imong kwarta. Oh. Buri pasabot, dili maayo ang kwarta kung himuon ng Dios. Mao na number 1 sa atong kinabuhi. Pero kung ang kwarta atong gamiton sa pagpamalit og pagkaon, atong itabang sa uban, dili daotan ng kwarta. Inana pod ang isyu mahitungod sa ribulto. Daotan ang pagbaton og ribulto kung himuong Dios, i-idolize. Pero kung ang ribulto himuon lang simbolo, himuon lang aron kapasidunggan ang tag-iyaan ng ribulto para sa anang monumento ni Rizal, di ba? Ribulto man na sa to plaza. Unsa may tumong nato nga naghimo ta og monumento o ribulto ni Rizal? Aron ba himuong Dios? Dili. Atong gibuhatan og ribulto si Rizal aron kapasidunggan siya. Di ba? Okay. So, muna po ang mga Katoliko, nganong gahimog mga monumento o ribulto sa mga santos ang Katoliko kay aron pasidunggan ng mga tawhana ang girepresentahan ana. Pero wala gyud magtudlo ang Katoliko nga himuong Dios ng mga ribulto. Di ba? Oh. So mao na. So ang pag-umit sa mga pulong ayaw paghimog ribulto dili ka muyukbo sa catechetical formula nga hanay sa napulo kasugo kanang nas katekisem. Mausa na diha sa Exodo 20 verse 3 nga nag-ingon ang Dios, ayaw pagbato og laing Dios gawas kanako. Mo na importante nga context diha. Oh. So wala gidelete sa Katoliko ang context. Naara gihapon. Galing lang kay catechetical formula man, gisummarize man, sunay mga pulong nga gikuha. Pero ang context naara gihapon. Kay kung naay Katoliko maghimog larawan sa usa ka santos, then himuong Dios, supak man na sa Exodo 20 verse 3 nga nag-ingon ang Dios, ayaw pagbaton og laing Dios gawas kanako. Bananglit ako lagi si Veritas.
Akong punan ang gitudlo sa Katoliko. Dili ko musunod sa gitudlo sa pare, magbuot-buot ako. Nga, palit ko revoltos ni Mama Mary. O kinamay, di man ko kabalo mo himo, di man ko artist. O. Palit ko revolto ni Mama Mary. Then ang akong tumong sa pagpalit, aron himo na akong laing Dios. O. Akong supakon ang gitudlo sa Katoliko. Kaya ang Katoliko, wa man magtudlo nga kanang revolto himoong Dios. Pero ako rin magbuot ba? Palit ko revolto ni Mama Mary. Parang himuon na akong Dios. O ako bang tuison ba ang gitudlo sa Katoliko? Kana mo'y idolatry. Bisan unsang larawana nga himuon natong Dios unya dili tinuod Dios, idolatry ang labas ana. I-condemn na sa Katoliko. Di ba? Pero kung ang Katoliko maghimog larawan para himuong simbolo, para pod nga magsilbi ning pagpahinumdom, di ba? Ini kakita na to sa monumento ni Rizal, makahinumdom din ta sa iyang bayanihong buhat, di ba? Mao pod ang mga santos pod kung makita ta sila mga larawan, makahinumdom din ta sila mga bayanihong buhat. Maayo. Di ba? Maayo ang ribulto lagi o larawan kung magamit sa insakto. Pero moingon ta nga, how about veritas kanang luhod-luhod, kanang halukan. Oh. Kung di ba gihimo ng Dios kung ludhan kung halukan, depende. Kung ang imong paghalok timaan lang sa paghigugmaan ng girepresentahan ng larawan, dili na daotan. O ang imong tumong sa pagyukbo, pagtahod lang, dili lang pag-idolize, dili na daotan. Gani si Elijah giludhan. Diya sa 2 Hari 1:13. Si Pablo og Silas pod giludhan, isip pagtahod lang. Buhat 16:29-30. Now, maghimo ko part 2 aning akong reaction atong nag-comment ha. Kay wa pa ko mahuman. Ako pang i-explain no gayo kanang mahitungod sa pagyukbo o kanang paghalok kay dili tanang paghalok pagpakadiyos. Mohalok dai ko sa akong asawa, sa akong lula pagpakadiyos na dayon na dayon. Depende na sa atong ginahuna o gibati. Mao pod kanang pagluhod, dili tanang pagluhod nga ang imong giludhan gihimo na nimong Dios. Okay. Now, mao lagi nga atong paminaw ng Katoliko unsay buot ipasabot anang moluhod at tubangan sa ribulto. Idolatry ba na o reverence lang? O kanang gitawag og veneration? Kilahi ba ang idolatry og veneration? Okay. So, wala man dahil kong panahon at ang ininyo sa sunod Domingo po na ito ning ipadayon ay hata mo padayon po atong mahitungod sa Sabat. Okay. Okay, kini na lang ang inyong higala sa maong tulumanon, kahayag sa pagtuong Katoliko, sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Fátima dolorosa, mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón veneral. Ave María, Ave María, Ave María, Ave Tatak RMN. Madamo na nagayo kung nagbilib sa Kapetibo sang iBerry. Today, Abril, Alubihod, Misamis Oriental. Ako, nagpasalamat ko sa iBerry kay Dauna. Bigit kita atong uganan. Yan, gusto yan ang paggamit sa iBerry.